Mga panultihon, Kapitulo 15. Ang malumong tubag muhupay sa kasuko, apan ang sakit nga tinubagan mupasilaob niini. Ang pulong sa taong maalamon matulun-anon kaayo, apan walay hinungdan ang pulong sa mga buang-buang. Makita sa Ginoo ang tanang panghitabo, nagtan-aw siya kanato, dautan man kita humaayo. Ang malumong mga pulong naghatag og kinabuhi, apan ang sakit nga sulti makapalong sa kadasig. Ang buang-buang musalikway sa gitudlo kaniya sa iyang amahan, apan ang but-an mudawat niini. Ang mga matarong magtipig sa ilang bahandi, apan ang dautan mawad-an niini inigabot sa kalisod. Masabuwag ang kahibalo pinaagi sa mga maalamon, dili pinaagi sa mga buang-buang. Malipay ang Ginoo kung mag-ampo ang mga matarong, apan gidumtan niya ang mga halad sa mga dautan. Gikasilagan sa Ginoo ang mga binuhatan sa taong dautan, apan gihigugma niya ang nagbuhat sa matarong. Kung magbuhat kag dautan, silutan og mamatay ka kung dili ka mudawat og pagbadlong. Nasayran man gani sa Ginoo nga atua sa kalibutan sa mga patay, unsa pa kaha ang hunahuna sa tawo. Ang taong mabugal-bugalon dili buot sa wayon, ug dili siya magpakitambag sa mga maalamon. Ang taong malipayon mupahiyom, apan magmugtok siya kung maguol. Ang maayo panabot buot nga makakat-on, apan ang buang-buang matagbaw lang sa pagkawalay alamag. Pait ang kinabuhi sa taong masulub-on, apan ang taong malipayon kanunay nga nagpahimulos sa kinabuhi. Maayo pa ang kabos nga may kahadlok og pagtahod sa Ginoo kaysa dato nga puno sa kasamok. Maayo pang magkaon kalag-utan uban sa imong hinigugma kaysa magkaon kag lamian kaayong pagkaon, apan anaa ang kasilag. Ang pagkadalirang masuko maoy makaingon sa panag-away, apan ang pailog maoy magdalag kalinaw. Tunokon ang dalan sa taong tapulan, apan sayon ang agianan sa taong kugihan. Ang anak nga maalamon makalipay sa amahan, apan ang buang-buang magpakaulaw sa iyang inahan. Ikalipay sa buang-buang ang iyang kabuang, apan ang maalamon magbuhat og matarong. Kung walay makatambag kanimo, dili ka mulampos, busa maayo gayud nga mudawat kag tambag. Malipay ka pag-ayo kung makaplagan mo ang hustong pulong alang sa hustong panahon. Ang maalamon musubay sa dalan paingon sa kinabuhi, dili paingon sa kamatayon. Gun-ubon sa Ginoo ang mga balay sa mga taong garboso, apan panalipdan niya ang kabtangan sa byuda. Kasilagan sa Ginoo ang mga hunahuna sa mga dautan, apan ikalipay niya ang malumong pulong. Kung manlimbong ka sa imong pagpamatigayon, maangin sa kasamok ang imong banay. Ayaw pagdawat og suborno aron dili ka mamatay pagdali. Ang taong but-an maguna-una sa dili pa siya mutubag. Ang dautan may ikatubag dayon, apan magdala kinig kasamok. Patalinghugan sa Ginoo ang pag-ampo sa matarong, apan dili niya tagdon ang mga dautan.
Ang pahiyom makalipay ug ang maayong balita makadasig. Maalamon ang tawo nga mamati kun badlongon. Kung dili ka magpatudlo, gihikawan mo sa kaayuhan ang imong kaugalingon. Apan kung magpatudlo ka, mudugang ang imong kaalam. Ang pagbaton ug kahadlok ug pagtahod sa Ginoo maoy tinubdan sa kaalam, ug ang pagkamapaubsanon mag-una sa kadungganan.